Mga kauban ako ba? Kana si Juan, no? Pinakalas na ning station sa train ba? Luya ni Dua, oy. Market. Tapos yung train guys, oh. Dito na sa dulo. Pinakadulo na guys. Pinakalas station ni sa work guys siya. Kaya nila i-celebrate akong birthday guys. Uy! Noon sarad ako ka. Na-apil ang video na no. Nagtiniel na akong kauban. Luya guys eh. Anong awan nyo. Kanina akong kauban guys. Sila nagbit-bit. Bit-bit na nagbit-bit sa akong tala. Padulong na sila dito. Anay kayaki guys oh. Kayaki guys. Lili ah. Ingani yan siya. Start na ne. Dara. Okay na? Ginadisan. Inday mini og ano tahong. Sao na nimong tahong day. Imong lutoon yang gabi eh. Mga sa tahong. Dagko biso day puro biyag oh. Unsa man sa ilalom day? Oh? Oh. Gani. Lami ra ba kay ni siya tulahon. Agi ka lalom. Nay ba? Tahong mo. Lami na kuan day uy, pangkuaon na to day ba luto unya gabi eh. Lami ini day sabaw day. Tambal ba kay ni siya? Na. Ang ay. Lawa mi nila pangkuaka do. Ay saka. Pangkuaon na mo ta do. Lami kay ni sulok dito. Tambal ba ni? Gani. Murag ka. Tuyok ka na siya nabubukon. Oo. Kaya dagang kayo. Ha? Dagang kayo. Para ba lagi tayo ng tahong sa gilid ko. Gani. Dagang kayo. Short video ba? Gani. Short video ba? Day, apil na sa mong grupo day ba? Apil na sa... Okay, ready? 1, 2!
Tumban pa din ka no. Dumbay. Sa muka, ganing duwa, oy. Mapapakita mo magka. Ikaw na mag-save ko kabalo. Yay, ikaw na lang, che. Utangan ako kwarta, ilang ka. Ayaw na lang ako. Yara huway. Murag naay gidala ni sige pangupay. Uy, na para bibutan, buing. Saan na lang yung pagkaon daghan, huwag mo kaon. Magbanaw na sa arsas lang grisa. Parta na bang mga dagko, ah? Imagine nyo ba, from Chunmon to the last station, Patingbog ata. Ano po? Nanti tent. Ay, wala tent. Uy, Ay, nang tent, unya ng tent, o kuha na, humantag kaon. ayaw po mag-ulan din. Unya na ta mag-tent, na magkaon. Gana, sab na murang. Happy birthday to you, nasa pagkaon. Ay, gutom na. Ay, gutom na. Ay, namin. Everybody, let's sing Sige, let's sing happy birthday. To you. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday, Jesus. Wow! Blow the candle. Blow the candle nga. And open the mouth. Hilo mo lang kain. Yellow the candle. White the candle. Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yeah. Blow the candle. Blow the candle nga. And open the mouth. Hilo mo lang kain. Yellow the candle. Magdako ginababa ni Mochi. Ang sabahan kay ni Diretso. Di ba dyan? Hindi naman tigang lighter.
you.